Mga puso, di gyud ikalalis nga daghang yung utukan nga mga bisdak sugbuanon. Gani duha karon nga nanghawod sa baguhay lang nga gipahigayon o gipagawas nga board examination alang sa mga doktor. Hindi basta-basta kay top 2 o top 7 lang. Ha? Nice! Bida gayud sila mga kapuso o gato silang ila-ilahon piniagi sa report ni Nico Sereno. Sa gipagawas kagabi nga resulta sa September 2018 Physician Licensure Examination, duha ka mga sugbuanon ang nanghawd. Top 2 si Martin Angelo Zanoria. Samtang anaa sa top 7 si Aaron Lemuel Ong. Ang duha pulos graduate sa Cebu Institute of Medicine nga naguna sa rank sa mga eskwelahan sa gidaghanon sa mga mipasar. Wala din sa Pilipinas ang top 2 nga si Zanoria. Samtang si Ong nga nahinabi namo sa telepono nalipay pag-ayo sa resulta. Siya ang unang doktor sa pamilya. Ever since I was young, I've always wanted to become a doctor. And I just want to be able to help people through medicine. It was always interesting to me. So I decided to take up medicine. Kasamtangan nga nag-residency sa usa ka pribadong ospital si Ong nga nagplano nga mo specialize sa internal medicine. It doesn't matter kung mga bonus na ang matap. So as long as you do your best and you can be proud of yourself. Nico Sereno, Balitang Bisdak.